So, Ate Jane, welcome sa imong maayong ideya para ikahatag nato no ni Ma'am Perla karon ning kahapon. Yes, Ate Will, maayong hapon, no? Sa itong mga ka-feelings, ngayon lang kog dispensa, nakalit ko ga kawala kagahapon ng adlaw. So, sa atong topic ko karon na ingani, no? Murag dili na to, Ate Will, ingon mailimod nga majority sa atong naobserbahan, no? Kuan lang, unless lang siguro sa kanang mga nagpabiling gihapon, ingon pa, naapagihapon, unsa na term sa English kanang nagpabilin gihapon nga mapayinubsanon ba luyo sa iyang mga nakabot nga mga kuan mga kalampusan mga kalambuan sa kinabuhi. Di na to maidinay nga naa gyud tay maobserbaran nga susama nga nino nga hitabo sa usa ka tawo nga once nga medyo nakaangat-angat nakaginhawa-ginhawa mausab gyud daw ang pamatasan. Unsahay makaingon ta kasagaran baya nga linya murag nakalimot. Ang uban pod pinakalit kanang lala gyud nakuratan. Yes, Ate Jane, Nakuratan sa nako. pagka sa pagka adunahan. Adunahan. Mhm. Mm. So, maunay kasagaran bisan ako sa akong kaugalingon na ay question no nganong nga ing ana man gyud nganong mausab man gyud ang tao. Siguro akong sa ako rang obserbasyon no ug sa akong kaugalingon nga pangagpas. May mga tao nga ing ana ang ingon pa nahimo sa ang nahitabo sa ilang kinabuhi tungod kay sa sobra siguro nga pangandoy or kalipay nga nakaarang-arang sila nga nakahawas sila sa kalisod nga murag proud sila nga ingana na ang ilang kahimtang og naapod ang mga kahadlok labi na tiwil kasagaran baya nato nga mababantayan no kanang naning kamot both sila naning kamot oo sila mismo ang naghago ay kana bang during the time nga nagsugod pa lang sila walay ingon pa ning tabang or ning Yes, suporta oo. sa ilaha og pag-abot sa panahon nga nakaangat na sila nakabarog na sila di na nila makit-an nga na mga tawo nga ning duol Yes, oo. di na medyo Doon, makaingon no? ta makaingon ta nga dili nimo malikayan sa ilang mga huna-huna karon pa mo Yes. nakahuna-huna pagsampit karon pa mo nagpakita nga mao ni murag naa ang kahadlok ba nga mahimo na lang kung ano nilang gatasan whereas katong mga panahon nga naning kamot ko wala sila walay nagpaluyo walay ning sampit walay naapod sa hunang-huna siguro nila Ate Jane nga labong saon na wa mo nagpakita nako karon nga naanay ako karon pa mo moduol. Naabayan na Ano? oo mao na kasagaran nako nga ko obserbasyon or pangagpas nako naabay binuangan ang istorya daw katong naghago daw siya og tanom unya pag-abot katong ting bunga na or ting unod na nangayo na lang og kuan og Unod. bunga o unod na at dis aka katong mga panahon nga naghago ko dis aka katong mga panahon nga nagadunsingot ko tubag pod ang nangayo dito ko na preso kay nakasala ko sa hakog no or something nga na ba no ipaagi na lang nato og binuang pero dili nimo malikayan kanang tinuod na nga mapanghitabo nga dili nimo mailimod nga naay mga tawo nga maghuna-huna og ingana so para sa ako siguro during that time nga medyo arang-arang siya ning sulod sa iyang thoughts kana nga mga linya kana nga mga ideya Yes. o gad murag dili nimo siya makuanan nganong nag-ing-ana siya ang kuan lang didto ang para lang sa ako sometimes man good o dili sometimes most of the times labi na akong ing-ani nga kahimtang no wala gyud lain nga mupuna wala gyud lain nga musagda or mubadlong sa atoa or mukuhit sa atoa magpahinumdom nga naanay kausaban sa atoa naanay something nga sawaing sa atong pamatasan kundi atong kaugalingon nga pamilya labi Yes. natong ginikanan no Number one good ang Mm-mm. inahan. So, during that time, unta, dili lang no, sa atong letter sender, no, para sa kung kinsa man ang naminaw karon nga naay mga pangandoy, makabuot man gyud nato ako tong mga pangandoy, labi na og uban na nato sa atong pagpaningkamot, no. Makabuot man gyud nato na during that time nga medyo feeling nimo naka ginhawa naka feeling nimo nakaarang-arang naka og naay
someone labi na kung importante sa imong kinabuhi kanang naay bili sa imong kinabuhi dako og impact sa imong kinabuhi nga nabantayan nimo na matikdan nimo nga nikuhit nagpa-remind sa imuha nga naay something sa imuha nga nabantayan. Hopefully dili nato ingon nga dauton pakadauton og sabot no, dili nato ingon i-ignore or dili nato kontrahon sa iya manggod nga higayon sa iya nga time ni resist siya sa pagpahinomdom sa iya ha. Actually, dili ta makaingat, di ba, na-mention na nato di dati sa uning agi pa nga mga episodes kung tinuod ba ang karma or something mga inga na mga gaba-gaba, di ba? Na-mention nato, depende na sa tao kung mutuo or dili. Pero ang unsay sigurado ta is kung unsa ang atong binuhatan, Yes. isumbalik yun sa ato ipasudong og ipahinomdom yun sa ato Giingon, no, nga kung unsay imong gitanom, imog yung maani. Tama, oo. So hopefully sa akong kuan karon no, atong letter sender na nakabalo na siya, nakasayod na siya. Sa sinugdanan siguro denial siya, pero karon siya mismo naka-mention siya sa iyang letter nga nakuan na niya no, napamalandong na niya ang mga istorya. So naay question sa iyang kaugalingon tinuod ba nga karma. Actually tinuod nga pagka-istorya naay gyud mga tao nga gustuhon man nila mangayo og dispensa sa nabuhat nila, sa nabuhian nila nga mga istorya, dili nila kaya tungod sa pride lagi mao na Yes. gyud. Mo na gyud number 1 nga makahold sa tao no ang ato yung garbo. Yes, oo. Dili man nato di man ta makapangayo og dispensa mismo sa atong nabuhatan og kuan sayop sa atong nabuhatan og sala. Para sa ako mas effective gihapon kung ang atong pagpangayo og pasaylo ihangad nato tanan sa atong kuano sa atong amahan sa atong labaw nga makagagahom. Kay dili man nato makaya sa atong kaugalingon nga huna-huna di gyud nako kaya kay di gyud nako makakuan nga atubang sa iyaha or ipakita sa iyaha nga murag naa magay uban nga feeling nila pag mangayo sila dispensa pildido na sila Yes. na yung mga ingana no. Kung dili nato kaya ihangad nato iampo nato ipangayo nato sa atong amahan ang atong nabuhat nga mga kalapasan kay eventually moabot ang panahon nga planohon nato or dili moabot gid ang panahon nga mag-cross ang mga dalan ninyo sa katong nabuhatan nimo og sala o nabuhatan nimo or napasakitan nimo and di nimo masabtan no unsay mo yung panguban parang magic lang daw nga murag nagkapasaylo ay mo nga wala may gipangbuhian nga istorya tutok lang or simple nga smile murag ma-feel nimo nga napasaylo ka niya bisan wala ka ni-explicar sa iya ha ma-feel nimo nga nagsorry siya bisan wala ka nakadungog sa iya ha so kana lang siguro pinaka best nga akong maiko dili man nato makaya sa mismo nga tao nga atong ingon pa na kasad-an atong iampo sa atong amahan atong idungog at idulog atong ipanalangin. Ihalad. So daghang kita po ana Ate Jane nga murag dumot na gyud kuno kanang mga ingon nga nagkawayan ang mga pagdumot Yes, ang na mga ibang kasuko. anak gyud istorya. Apan moabot gyud ang time nga medyo na gyud himuon nga instrumento sa Ginoo Ama. nga magkabalik ang inyong mga maayong kabubuton. Naiuban ka nang adto na muduol ka nang nagkuan na bitaw Ate Jane ka nang Maihap na lang ang ginhawa. ginhawa. So at least nakapangayo. So inana gyud ang atong kinabuhi ang nganong mo to na akong nahinumduman Ate Jane nga naay nag-share murag nadiri sa atong drama ningon nga ay di na lang daw siya gusto madato kay may nanadi. Tinod anay ate will nakahuna-huna ko ingana sakto ra gyud nga ingani ra dai ko no. Nga sakto ra daay nga inaani ra ta kay aron di pud ta mausab ang atong kinaihawa pud ta kabalo Ate Jane nga basin kita kung kitay hataga grasya no nga madato ta na ma-change pud ang atong hunahuna. Ding di na to makontrolar atong Kay kaugalingon. mahadlok naman ta nga nay mo duol sa ato mga Hadlok nga maayuan. Yes. So, ana ko kadugang Ate Gino about sa atong sa tanan nga mga tao diri sa ato no as human nga unsay mga rason nga kung ang igsuon kuno madato nga dili mo offer og tabang sa mga pobre o ubos nga igsuon nga no. Ang rason number 1 mao tong giingon nimo Ate Jane nga nasa ilang kaugalingon huna nga sa among nga pagpaningkamot walay ni tabang namo walay nagpaluyo namo way ni ayuda apan karon nga
ni kuan nami ni Nakaplastar na. nakaplastar nami naa mo ni duol na mo Ang sa amo. pagkaisipan. Yes, mo na nga kinaiya. So number 2, kahadlok nga maoy hinungdan nga magsalig ug dili naman ning kamot. So Yes. mahadlok to siya na iyang feeling nga ay nagsige na lang mo sa akog yang pungad. Mhm. Sige na lang mo sa akog pangayo. Di na mo maning kamot na imo mo to. No, inaana. So sunod concern about fairness. So kung isa ra yang tabangan, manilos man sa ang uban di ba, Ate Oo, Jean? naapod. So inana, so maning kamot na nasi huna-huna nga mahurot ang iyahang kapasidad Ang mga kung- hinaguan. kung magsige na lang siya panghatag. So dili niya itolerate nga magsige og pangayo ang iyang mga kaning igsuon nga adunay ubos nga kahintang kinahanglan nga maning kamot sila pinaagi pod no sa ilang mga kuan kaning ilang Kaugalingong diskarte kay mo man po sabi ang himo kay ni Asensio siya tungod sa iyang pagpaningkamot apan ang uban niya mga yang igsoon wala pud giswerte ati di naman giinaana no nga bisan unsa og paningkamot Mhm. murag layo gid kaayo sa imuha ang grasya. So number 4 niingon nga ang igsuon ko no kung mutabang sa usa o kaduha insakto na mapul May limitasyon gyud. may limitasyon ug mapul-an gyud ay ug tabang tinuoray gyud na mahitabo bisan sa ako Ate Jean sa akong kaugalingon nga panghuna-huna nga duha kung tulo katulong nga nitabang na ka apan nagsige gihapon yampungad sa imo murag dili na pud na siya maayo dili na maayo, diba? Oo so kinahanglan dili nimo siya i-tolerate nga magsige na laghangad sa imo ha kay mo na giingon nga mahimo man siyang dependent and then Di na maayo nga Mm-mm. pagtabang. So magtolerate kasi so isa na ipod ka mabasol sa Ginoo kay ikaw nagpahimo sa iya og tapulan di ba? Mhm. Mm-mm. So inana ang rason. So last niingon nga ang atong igsuon bisag kwartahan na sila apan na aduna na sila kuno mga financial constraint gihapon. Naagihapon. Kay naman sila mga standard of living ang giapa. So di naman sila mo libil sa atong kapobrehon. So lahi naman sa bang libil sa ilang mga pagpuyo no. So naa sila giapa. So minay giingon nga wala man kunoy nanobra nga kwarta. Di ba? So inana sa atong hunahuna maka atong panlantaw kaugaling sa atong hunahuna no nga ay kangilad na anak nagbatasan kay sobra-sobra na ilahang kuan grasya na di mo tabang adtong kuano nag Yes. oo, nagkalisod So na. maupod na iangay pod na to Oo. optiman naan. So inana nga bisan makaingon ta nga sila kwartahan apan na apo na sila mga problema. Mhm. So inana mo na giingon nga siguro makatabang ta isa ka duha ka tulo murag insakto naman siguro na nga ato silang gi-sharean sa atong mga grasya nga nadawat apan dili sa kanunay nga bisag kung wala na dili na mga importante nagyampungad gihapon natin Mao. So maon mas kuan gyud Ate Will, mas wise gyud nga mutabang ta pero naatay pahinumdom nga. Labi na kung kita kabalota sa atong kaugalingon nga naa paghapon tay ingon pa Ate Will constraints no, naa paghapon tay mga challenges financially. Oo, sa standard sa katong previous siguro na to medyo arang-arang na ta pero sa standard nga atong gikahimutangan tungod kay naalagi tay pangandoy di paghihapon maayo. So mao nang maningkamot paghihapon tanuon niya naapay mo bira diri. Mao na gitawag nga kuan crab crab mentality. mentality o nga birahon kag balik. Oo, so, sige pangayo na lang. So nawala ang imong mga hinaguan hurot. Yes. So sa imong pangutana Ma'am Perla nga tinuod ba ang karma? So mo nagiingon nga na ay good karma, na apoy bad karma. So siguro sa mga imong nasinatian karon sa kinabuhi, pahinumduman lang ka sa Ginoo. Kung unsay imong mga nahimong kasaypanan sa una nga naapakay time pagpangayo og pasaylo. Kay kung kita mangayo og pasaylo sa atong mga kalapasan no sa atong isig katawo, murag atong maangkon ang peace of mind kay wala na magkuan sa imong huna-huna wala na mag-unido nga agoy nakasala ko niya day ko niya inaan na so makatog na ka og hapsay kung wala nay kuano makabother sa imong huna-huna importante gyud ang pagpangayo og pasaylo sa atong isig katawo. So mga ka-feelings inana ginano di nato kalikayan nga ang tao ano ra gyud changes at hindi ba mura na kuan kanang Constant. constant diri sa kalibutan ang changes. So kung nahitabo nga na change
ang tao sa iyang pagka kung ano sa sitwasyon sa iyang kinabuhi tungod pud na sa kung ano tungod sa atong kahimtang siguro sa atong Sitwasyon. sitwasyon. So isa po dain na no nga ang ato di ang atong behavior, ang atong mga kinaiya, nagkuan po na siya, maka-adapt po ta sa atong environment. Kay kung nadato nakakaroon, so ang imo pong mga ka-label, Ate Jane, dili naman ka mo label atong ubos, di ba? To naman among imong kuan, imong mga nagingon karon bitaw sa mga sinultian sa mga millennials ka Berks, ang mga kwartahan na sab. So di na pug ka makig mingle sa mga kaning pariha ni sa imong parihag kahimtang sa wa pa kay kwarta. So lahi naman ngano ka na Ate Jane no? Nga lahi na pud ang imong Murag na ay murag Yes. yes. pa ipaprobatiwil. So inana Ma'am Perla nga sa karon pagkakaroon naka kuha naman ka no naka pamalandong naman ka sa imong mga nabuhat ug ang imong pangutana nga adunay karma. So sa ako Ate Jane maingon ko nga depende mo nagingon nga na ay good karma. Kung maayo imong binuhatan, maayo pod ang imong maangkon. Kung nakabuhat pud kag dautan, so mo nang makaani sab ka og dili maayo. So pahinumduman lang ta sa Dios sa atong mga nabuhat no nga sa ato isig katawo kay diha man kuno ta kuan Ate Jean, diha ta makamata kung unsa asa na ta sa atong kahimtang no asa na ta sa atong kaning relasyon sa ato isig katawo og labi na gid sa atong Ginoo. Importante gyud ang paghatag og kapasayloan sa mga tawo nga nakasala kanato. Kung mo nagiingon nga Ate Jane nga kung gigutom pakanon, no? Di ba? Kung nakita nimo nga nangayo siya nga kinahanglanon gyud. Yes. Oo, why nga di Ganong tabang, ihapon. di ba? So ikaw mismo, kita mismo maka-examine ta kung tininuod ba ang ang pagpangayo sa usa ka tawo tininuod ba nga pag adto paingon sa iyang pamilya or paingon sa iyang gikinahanglan. Kaya naman po yung mga yung Ate Jean nga isugal ra, di ba? Bisyo og Oo. luho ray paingnan. So wala na paingon sa may natarong na grabe nimong paningkamot adto nga kwarta na iadto lang na nga iadto lang nimo sa walay kapainan o wala no. Makarelate ng mga nagpautang diha Tiwil. Ninaluoy lagi ka sa gipautang unya ala hindi gig paingnan unya wala nakabayri. Yes, oh. So may na. So ato pod matamang pod ato pod siguro lantawon kung unsay mga purpose. Kay dili man sa ingon nga nagdinalo ta Ate Jean, kun dili kay ang atong mga di ba wala ginanobra nga wealth, di ba may nanobra nga kwarta. So ipaigo-igo ra sab pagbasa sa napili natong quotes for the day. Gikan sa Good Housekeeping nga sinulat ni Roy T. Bennett. Nag-ingon, don't waste your time in anger, regrets, worries, and grudges. Life is too short to be unhappy. So, gamay lang papahalapad Ate Jane para sa ato tanan ining atong napiling quotes for the day. Yeah, siguro Ate Willa, ako rang pagpahalapadan nino. Normal man gyud sa usa ka tawo nga masayop ta sa ato mga desisyon na atay nabuhat nga mga butang nga aware man ta or dili pero nasayra nato or na-realize nato nga mali to. So dili na nato sayangon pa ang mga adlaw nga magpabilin ta nga nagdumot na ay mga pagmahay or na ay mga kabalaka na ay ingon pa mga gihawiran pa nga mga unsa pa dinha nga mga daotan nga mga hunahuna no kay ingon pa lagi na ay lain nga adlaw sa atong kinabuhi gamito nato na para i-correct or kanang bawion kung unsa man ang mga nabuhat nato nga mga mali nga mga desisyon, mga sayop nga mga desisyon og mga kalapasan sa kagahapon no. So kinahanglan kung naanata sa realization dili na nato ipabilin pa ang mga garbo, ang mga pagmahay nga dalo nato pa sa sa matag adlaw kay mubo ra ang sayang mahimong actually mahimong feeling ako no mahimong mubo ang kinabuhi
kung magpadayon ta nga magnegative kay dili man nato ma-appreciate kung unsa ang mga kaayuhan sa matag adlaw kay naka-focus ta sa mga negatibo. So kinahanglan sana another day sa atong mga kinabuhi ato nang ingon pa i-cherish ato nang pahimuslan sa maayo nga pamaagi mabawi nato ang atong mga nabuhat nga mga pagkulang ug mga kalapasan. Yes, salamat Ate Jean nga kinahanglan ang atong kinabuhi mubo raman diri sa kalibutan, so dili nato ipasulabi ang atong kuno mga pagkamapahitason. Uy, So ati, wait. karon ato ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day gikan sa Jonah 4:2. Nag-ingon, "For I knew that thou art a gracious God, and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repentest thee of the evil." So nagpahinumdom na usab kanato ang balaang kasulatan, mga ka-feelings nga nga kitang mga anak sa Dios bisan sa atong pagkamatinumanon, atong pagkamasinupakon, sa atong pagkamapahitason usa tanang mga buhat nga daotan apan ang atong Dios nga mahigugmaon ug maluluy-on ana aghapon nagpaluyo kanato ug maghatag og pasaylo kung kinasing-kasing tang mobalik niya og pagpangayo or sa atong kapasayloan sa atong mga sala. So maura na no mga kapiling, importante nga kung gipasaylo ta sa Ginoo makapasaylo pod ta sa atong isig katawo. Mao gyud. Wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hantod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate O Jean. kini si Ate Wel ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.